Kanya ko kanyo titang. Takta ko kayo sa mangga. Diba? Kaya makamang gusto ako. News to gatas, mom. Nya mo, ni musimon na eh. Ibati ka pa eh. Nyatay gemaw. Baka no ata kitinakaw mo. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay, apo. Sutak makasano makalako timba tatak. Pudot pa eh. Ay. Baka maestro ka mo ta kalsada. Gisor-sorte timba. Peanut butter. Gimasin. Ayun, no? Bekas jay. Pasti tilang-langan natin. Stone tano natipid. Basi lang. Ikaw. Sayang iti manggalan ni perde. Nalugi man nagiti nag-spray tuyag. Ay. Balin pa atin eh. Takto man gastos na tuyag. Nay, ama kami nagperdi nay. Dungko mo di papiling ang kabil ta. Pag-repair na makita mo. Ngay. May tika ka na ni baka. Ni, nagato nga manggang tintinagan. Ni, sayang di po yan. Ito, madimpay. Nagkihima sa atin yan. Nagsamait. Ni, dapat na ganos, ni. Mapalimpulutan natin, ah. Balin pa na to. May mga konting kay palbot. Akan sa mangga. Hindi ko ma-expire na. Ngay, baak. Gimastikan ka na ma. Sabitan mo. Kanya ko kanyo titang. Takta ko kayo sa mangga. Takaw, pitpito taklang na eh. Nagado na tinag, sayang mulaang. Ay natang. Agsakitan nyo tanay. Kita nyo takang kanon nyo nay. Nadugkag kararya mga igas asan. Nay, igas! Kaya ma, yung mga laka, Oh. Whole wheat bread. Ano masati ah. Tapi peanut butter na talaga. Damat-damanti ka na. inutam lang magpalaman na. Hindi sila mo na eh. Ipinikta palaman ko, abot ko pa April ata. Ata? Diba? Kaya makamang gusto ako. All wheat bread. Ngam? News to gatas, mom? Nya mo, ni musimon na eh. Ibati ka pa eh. Hindi niya mga... Ay, ukis sa bayo tang. Agsakitan nyo ta. Bulong nyo atan.
Daigas na ibagbagang. Kinupampalumag mo lang ato, igis nga to. Laman tiyan mo lang ate. Hindi. Sayang nga dyan. Sila ka magmandi makainin ng gatas, mit. Fresh milk gatas, ay sayagin. At alam makaramang kista. Sa mga tagis ni Moy. Saka mo, padawat dalang mit kanya kata. Ganyan pa damong kanya kung Pinalaman ang kalang arutin, dawatin pa yung padawat dalang arutin, dawatin pa yung. Wala ba silang dalan? Hindi, previous na. Ano yung masato yung boy? Nata? Piyaya, ube. Piyaya. Nakita yaya. Piyaya. Okay, sabam, sa bali manatar sa panunok mo. Mga kalata ka day. Ano pa yan piyaya? Udo at mata. Wala mo na. Ha? Ayun na, bahala kayo tang. Sa konsul na lakanyayaw. Sano ngayon o, nalasang kayo ta, sumakit tiyan niyaw. Tapos bigla kayo nga kwa, naidupal, gawanan. Unay, mga latimangga, may dipain. Ngay, nagimas. Samait. Una, ito naging pismay tayo. Hindi mo ba? Dok ano? Ube. Basam na eh. Ube flavor, kuna na nga rod. Kailangan makamote flavor. Talinga nga talaga. Bak? Nakalutimbat tayo. Ano natin mo? Pangkuila ko, paano agsursuram dama, ibalay-balay ko. Patungak lang kay tagsasangapulo ata. Balinin, kumita ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18. Oh, dati 180 kitan, no, nalako ka tamamay. Tulungan ka na. Di ka sano ngayon tang. Numatil mo nyo ata bukol na nay. Bumarati ka rabukog yaw. Oh, malputang kayaw. Pwede kayong tumakangasahin. Ay, mani. Wa 180 lang nga ron din. Hindi pa sigurado, no, baka damdama, utang pa'y dilima. Sa bagay. Sulumlatan Ta kumita ka mo. Masali ka. Isang katid na. Nga naman. Sika, tatay nagpay pagtitripan. Kaya mo sa ka may dipanak ti agisain. Tan matang, konsul na lakanyam. La, nagpakada kayo tang. Galala kayo tiko, di kayo pa yung nagpakada. Ang kuhain nala, pinidot ko lang ato eh. Nya pinagkunang pa niya, tatakaw. Kasi ka, nya tay gemaw. Baka no ata titinakaw mo. Tuk sa banat tuwing, sila ka laubin. Sila ba di ka makapangpahan peanut butter, Ang manok na kami makaramang kistoy. Panagamin ni Sir Margarine palaman di balay. Yes na Kisa ba ma, madami ba nga ikaut mo manata kutsarat tuyay. Padilpata matan. Muni ka mo to. Ati lang na masaramay ko. Hindi kayo mo nagaraw. Pakaut lang silang na. Mabalay ni. Kaut-kaut. Madi di ka matagsabsabon no, gililo ka. Bak. Kung sa balti makantan. Makadapi na ginanirit mo. Makadapi na naimimas ay mati kinaramramanan. Mura mo na. Ay, mati kayo papabasol tang. Pinidot ko mo lang ata, o amo magpakada kahit. Pinidot kita man eh, kasla ka purpuros na eh. Aji nga orti problema eh. Tawang karga na di repcon, sumapanak palagla ko timba. Sur ko pa lang, nagkakwartaan. Nalaing ka talaga ya. Ado mumtik ko ka, pakawartaan. Win Oh, total pinamerindakan. Inalunos mo pa yata peanut butter. Niraman pa yata gatas ko. Gatangin tamay saan, dadatimbam di balayaw. Kutatay, bigla nagangin. Sakto nga dumalanak, o natinag. Agpalusot ka pa lang ati kas din eh, tinatinag na eh, awan tutot na eh. Kita dapat bitak na, atakawan. Pinagkulit kayong tang. Sinipaw ko ata, o. Sakto nga dumalanak, bigsa na angin. O, tapos nagkasi, o. Yan lagi tato eh. Baak. Sagmamaro tao eh. Tibi nga tama tao eh. Sibay. Quality mo lang ate
Balin. 65 lang ta kanya mo. Total, umusab sa bali. 65? Ang tawarnan? Kanya pegar ko kami tao, yung malis kan tagpito tak. Mangistorbo ka. Pinagungot kantang. Bigla kan sama. Ay, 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 ay. 45 ti punan nata. 60 lang yung tanong na malugay. Pinaji pa pinamasayas kung ano pa nang nagala di bodega. Oh, tapos ibanlog ko pa. Tapos isurusur ko pa yata. 60? Baka malugi ka pa itaw.